Hi guys, nagkapi-kapi rami diri guys kay libre. All inclusive, di ba? Like siya kayo. Unsay pangalan ni day? Cafe Olat? Usa Katoanan kayo kay. Yato ako nang og kape no. Niingon ko sa babay nga, "Can I have coffee? This one?" Aray Di ko kalitok. Hindi, unsa na pag-pronounce niya? Comment down below please. Fresh magod siya. Ko katoanan kaayo. Sorry kay kopi ko ra mo na andan nga 3 in 1. Diri sa kuan. Guys, sa Morocco. Then di man mi kakuan sa akong boss manggod gilibre ko. Asula. Gilibre ko sa akong boss. Humble kayo among director. Thank you kayo. Ano dito eh? Sa mukas buong eh. Madam, thank you. Ako ra gidala sa imong bag, madam. Okay ra gid kayo, madam. Sa bakay mi diri guys. Kapoy kayo. Naabot ang mga Bisaya diri guys, Team Bisdak. Maka-proud. Hi sa mga taga Basak diha, Basak di ka. Minglanilla man ko. San Nicolas. Sa taga Minglanilla, maluoy mo kung naamoy mga maayong kasing-kasing og sana malumo ba na tay? Malumoy? Naay malumong kasing-kasing. Kana bang soft heart? Oh, please intaw mo subscribe ta mong podcast ta maluoy taon mo. Yes. Avi Joy Sa Spotify, then sa Facebook pod guys. Ha? Maluoy mo na mo ha? Na makat-on yun mo mga valuable lessons. Correct. Maluoy sad mo uy kung Support mga Bisaya ba? No, di ba? O kana pong taga-lapu-lapu di asa mo panghuwag bakasi diha. Onya na mo panguhag ba kasi diha paminaw sagid mo good. Paminaw sagid wala may mawagtang ninyo. Maluoy sad mo sa amo eh. Watch sad mo ba kay basin pa di ay. Mahimong hapit na beta mo 1,000 day no. Iatoy mo na ni atong 1,001. Asula. Bitaw guys, wata ka ba ma-interview ta ni Melay baka naman or Chito sa Chito sa Montina. Sus willing and able jud me. Correct. Kung sa mga taga-Tagum, Davao del Norte, Davao. Diha taga. Sige day. Cagayan de Oro, sa akong mga kabatch diha sa Bulwa og sa Basak. Maluoy in town mo taga San Jose pod. Maluoy mo na ako taga Recoletos. Taga ako mga classmates sa business administration ko nakahinumdom pa mo na ako. Subscribe na mo sa among yes. ha. O nasa asa pa ka nag-elementary? Sa mga taga Ilak diha. Ilak. High school. Asa ka nag-high school? Sa mga Cagayan. Hello. Then college. Ikaw day. Ako, elementary guys sa St. Dominic Savio Learning Center. Baka naman. Kadato gisa ko amiga. Social kayo na nagphotocopy rabi sa libro. Unya sa akong high school dai St. Alphonsus Catholic School, no. Kuan naman pod oy. May napaminaw ra gud mo sa Facebook good. I-skip ra gud ninyo kanang maligo mo. I-play ra gud. Kanang justakan lang gud nga paminagod nga kapalo-palo kunuhay pero i-play ra sa pero dili lang kanang carry on na mo sa inyo magipambuhat no i-play lang siya i-play lang siya then maligo mo ikaw man na po maluto mo manghilo mo ay ra gud paminawag gud serious asula oy i-play ra gud ninyo good kay matkatabang kung ganahan po sila de pwede po nila i-share no pwede ra po ninyo i-share one click away ra jud na dili ba may mga bogus buyer no mga sincere very mga tarong pud ba yan yung mga dagway no di ba may balag mga ayo pud isugod kay wala na uy makita atong circular atong sinang gid kanang asa pero pag bilog kig naong ayo po tanoy kay atong bilog ba kay atong wala kayo ba ni na conceal na fade ang concealer guys. Uy, dako atong naong diri day. Sa college po na ako sa San Carlos. No, la, my gosh, Carolinians. Uy, sosyalo gid na ko amiga. Uy, guys. Mabitang na Carolinian ko, guys, kay ang down payment ra sa una kay 2,000. Ganahan mata ko magsibodok. Niya naman ako mama. Dito magsibodok kay 10,000 ang down payment.
Carlos nagtagay 2,000. Di ba? At least, di ba, nakagraduate ko? Di ba, naka-Morocco pa ko? Laban-laban lang ta dyan, dapitan, guys. Ay, sige ko na. Laban lang ni. Bisag, kung mangita ta sponsorship ay ni Day? oh, yes. Baka naman, IPI, efficacent. Mahilig gid mi mao ginay among common denominator. Yes. Ang efficacent. Yes. Ang pinaka ganahan. Ay, vapor rin. Huwat lang sa amo ang kuan, ha? Uy, ganahan magkikog supercent og efficacent uy. Uy, nindot kayo na pag-uli na ako, na-discover to na akong efficacent nga sa to extreme. Hay kalami. Pulting halanga, the best. Kaya mapahilot ka nga. So, lahi na po ni nga episode. Lahi na po ni nga vlog na ko, guys. Raw lang ni siya, guys. Raw lang. Ay, ayun eh. Butang ni sa atong kuan. Sa atong podcast. Raw lang ni siya, guys. Amo ra ning kuan highlights. Highlights. Unsa na siya, guys? Kanang review. Raw lang ni siya. Kuan kay. Naning kamot mig upload. Mag-review mig mga kuan, guys. Pasensya na mo mga higala, nahubog rami sa kape. Kaya wa may kasabot unsa ning kapiha, kape awlat. Unsa ning ko kababot. Muro nagbaguwang sa kabaw na mo sa mga Bisaya. Maguwang sa belat. Mo PG ganito. O pag ganito kabot og 1,001 na gidangtang to sa Facebook. Nakabot tag 1,000 man, gimahindos. Ibalik sa 1,000. Gi-report ang user, uy. Uy, pag-juda, day, uy. Sa mukha sa buong, Bitaw, guys, uy. Salamat kayo sa inyong support, Sa sunod na mga podcast, guys, kami jud ang epitome, guys. We love you. Kami jud ang epitome nga. Kung saan yun na mo pag-review sa mga haplas, kay kami proven and tested, guys. Proven and tested. Dili pa na, yung pa may aning idara, day. Nami sa Morocco, no? Unsa man gidalang haplas ron? Ay, perfect kayo. Ipakita do, abi. Ay, uy, na ako dire. Ay, unya na. Isa po niya ako paborito na. Not yet. Kay para-thrilling. Para-thrilling. Ayaw sa sigig patanaw. Diha kay para-thrilling kayo. Dili ko alam ni siya kanang, unsa ni ka na bang, sana bang, snippets lang ba? Snippets. Salon pass, baka naman dyan. Oh, mo na siya, guys. More good din siya ha nga. Kuan good ni ka ng lover good me og mga haplas diha. Yes, mga liniments. Dili mga condiments, liniments. Okay, isa kani na lang nahabili. Yes. Maluoy mo diha. Baka naman Paul Jake. Willing jud kay 1 year supply. Ay sus, perfect kay balag walay talent fee sa 1 year supply gid kaayo. Perfect kay. Maugid. Kami guys, tinuod yun kami. Proven and effective mi mo honest review ani mga kani haplas. Wala gini char ha nga kanang ay panudlo. Manudlo mo ni siya. Muro matagutangan. Gabi pa di maningil. Guys, puro gutan. Actually, guys. Kawala naman. Sulubas. Mura dyan siya maningil. Masyaw ni kay masyaw. Uy, asa bi utang bi? 4266. Di utang manihilog utang. Solo sa buhay. Ang kana bitaw mga haplas. Amo ba yan ang gina-recommend sa mga kauban nga uban lahi? Ganahan kaayo sila. So mag-honest review gid guys. Motuod jud mo sa mo review guys kay nagagamit pa mi, user pa mi. User ka. Nainit sa to. Mura man tagon dugas. Uy. Asa ka nitulog ko si po. Asa to siya ko sa buong. Wala po na lang kuha kay pwede halata. Guys, mo na ng episode 25 guys. Natukat. Tinuod do. Maugi na kung manguli bitaw mi Pilipinas magbakasyon ang number 1 itugon sa mga kauban, uban lahi. Mga haplas gyud. Tinuod. So wa gini char. Nala siya nilabay guys. Ignore lang to siya. Nihilom naman po siya guys. Okay, niukal na. Dahil na. Guys, di na matulungan guys. Hindi, nahubog ta sa kapilay. Di man mo may kasabot. Aning kapi, hagod. Kaya naanad bang may train. Uy, salamat kayo. Salamat sa iyong support. 9 minutes na ba yan eh? O di ba ma-upload na dyan din mo guys? Episode 25. Pwede episode 24 lagi. Nakat-on na mo guys. Mao niya mong valuable lesson guys. Nga be authentic. Mga raw lang siya. Be authentic mga guys. Raw your boat.
Gently down the stream. Ang nawag nitong pulis. Wala, mamanggod miss. Nagka-hotel day. Sakto ra gini guys, kay kung kaedad mo na mo guys, row your boat ra gito kay wapa tayo miss ratio ato. Kauban na muna sa laron buko ng papaya. Grabe. Asula, uy. Grabe bitaw. Salamat kaayo bitaw. Sa way pag-char di na kani day, di na gyud ni char. Hindi na dyan ni Salamat gyud sa inyong suporta bitaw. Mm. Balag gamay ra among viewers pero we really truly appreciate Yes. all of you. Correct. And grateful sa inyo hatanan gyud. Yes. Wala gini pag-char bahala mo Tinuod. sipon kanang ako balik ako sa phone. I-text lang ang 2366 para sa sa talk and text. Sa IBCBN. Unya, 4219 para sa Globe. I-support. Sa PBB? We show love lang yun by ano no sharing and Show love by Gcash. Guys, nanawag ko niya mga kuwan diri kasi. Thank you. Wala lang milingaw. Di actually guys, mo ang naginani mi guys kay nindot ra jud ang lighting. Nindot ba day? Nindot kay lighting oh. Wow. Ay san nindot Wow. Tao na to tong mga kuan di mga sana ka nang Suboy. sa ka nang under eye na to ba? Eye bags. Oh, eye bags diha be. Ayun na guys, mo man nagiingon nga kanang real beauty. Oh, tama di oh. Appreciate lang yung gaano mo mga flaws diha guys. Kung dili mo gana sa mong dagwa, lang pud niyo pugsak pod. Okay ra jud na guys. Lingaw-lingaw ra gud ta. Lingaw-lingaw ra man. Laugh ra gud ta gud. Correct. Kanang mo ba nagiingon nga our smile is the ambition of the depressed. Oh! Sure, asa ka ko, hindi karon ko kadung ka na dai. Kasi nagsulti Thank mo you, na. ChatGPT. Walo itinuod ba ya? Nabay Kasi nagsulti ni mo na. Huh? Kasi karon ko kadung diyo. Si Mamang Juan. si okay. So bagong tiga diharon. Di oy tinuod bitaw Madam, guys. gusto pa kagkape, madam? Tinuod bitaw guys. Eh, kita lingaw-lingaw ra Kasi gud. pa nga kape dito, day. Bahala ko diyo ipangayo sa dito tayo. Oh, kape O ba gani naman ko na to. human diri kapag sure ka. Lami ni, day. Ang kumadto ka dito, ingno ni mo, ang kanay kaduha. So, mo na guys, kanang episode 25, our honest review kung unsay pinaka the best nga liniment, unsay iyang kuan, unsay iyang fragrance, Dili siya unsa man? honest review sa liniment. Sa kanang raw lang siya nga Oh, video. sige, Kanang guys, sayop mga na ko, random lang ni siya nga mga kakulian na mo sa kinabuhi, guys. Nga Kanang- naabot niya sa mga haplas. Pero among paborito gyud nga perfume, haplas gyud. Yo. Lupigon si Joe Malone o si Penhaligons, mga inana, mga Victoria's Secret guys, mga sus lupigon sila guys. Mga bench. Mga bench. So, ka-afford og bench. Ako na kulon lagi ko sa Johnson & Johnson. Johnson. Uy, pag-uli na ako sa Pilipinas, day, akong gipalit. Ang sa color? Blue. Humuti ang blue. Akong manager before, Violet. gidadaan ako og kanang Johnson & Johnson nga baby cologne, ganahan kayo. Actually, Trabaho guys ba, tinuod gina, wag gina i-char-char. bisag naami diri sa Morocco guys, nag-promote po bigla ni. Og baby Johnson cologne. Baka tinuod. naman. Baka naman. Dago na to Johnson & Dito Johnson. gina ako gipalit sa Gaisano. Yan, hindi to. Asa nga Gaisano? Gaisano Minglanilla. Baka naman. Baka naman. Guys, ano? Dago na itong advertisement. Ano yun? Maka-proud kayo ba? Tinuod bang gid lami bang gid say ka na bang kana bang digig ka pod saan tawagan na day ka nang mamingawon jud kasi mga usual nga mga ginagamit. Maog yun guys. Mo na bisag Ang di lang yun ako madala, tawas lang yun. tawas. Madala man gud mo ang tawas katong gahi. Sabi, gahi, bastos ki ko doon. Mo una siya tanawa guys. Gahi. Tanawa guys. Gawang. Lo. Sumukas mo ni. Oh guys, ana ayon mo kalimot guys nga bisan pagka nang unsa inyong maabot sa kinabuhi guys. Be authentic ra gyud. Inana ra gyud. Know your roots din ni day. Know your roots din. Know your kaugat-ugatan. Bisag daghan na kay tag varicose bisan. Bisag daghan na kay tag varicose. Proud mo sa inyong varicose veins. Uy, kay inyo ba nang gipaghirapan inyong varicose veins? Diba? Kuratsa gid ay, kuratsa gid ay. Ay, jud mo kalimot guys. Lingaw-lingaw ra gud na inyong self. Good usahay. Inana. Life is too short lang guys nga. Di lang ta mag-stress karon, labi na karon no nga. Grabe ang stressful sa kinabuhi. Di lang kita magpadala sa stress guys kay kita gid ang lupigo na need guys. Tinuod. Mao gina siya guys. Yung ano man yung nituwad naman ta.
Grabe. Sa naman ni oy, gamay lang guys ha. Naunsa naman ni, day. Pislito sa namo guys ha kay murag wa gid mi kabawan kamera na no. Gamay lang guys. Oy, duli etrang po kayo siya day, no? So, guys, sorry kay guys. Imbis nga, Asa ka, makita. no? Oh, gusto naman. Dulita pud hawaasad na imuhang kanang manguan nga kana. Oh, Uniqlo, baka naman. Oh, di ba? Sa pa may ipakuan day. O baka naman, apple. Sana yatagan na taga-apple nga fruit. Apple fruit. Sa buka sa buhay. Bi, what's in your bag, Bi? Ay, sige guys. What's in your Nindot bag, Bi? what's in your bag? Unasa na imong maningilay diha. Ako sa akong baga, what's in my bag. I-introduce unsay unsay kuan sa Kaya akong bag kay, kuha siya guys, very mahal. Uniqlo ni siya guys. Mahal ni siya, mas mahal pa rin siya sa Hermes. Di ba guys? Oh. So, what's in my bag? Mahal ko siyang Hermes nga. Ang spelling kay H-I-R-M-I-S. MS. Oh, mo rin siya guys ha. Kung Gabi, guys. ganahan mo ani JBL, ingna ra gyud ko kay. Willing ra gyud ko ni ihatag. Ingna ra gyud ko. Isa na day. Ansa? DM ba siya day? DM. Or comment lang oy. PM sa mga kanang kaedad nato, DM na ang usuron. DM day. Sa Kung mga oy, Gen Z. i-comment lang siya kay para makabaw ko. Ano gini problema? Limpyo ra man pud siya, wa pud atuli. Way atuli. So okay ra kayo. Wala man ibungog siya guys. Ako ra pud siya limpyuhan kung gusto mo. Wala lang ni siya box. Ako pwede ra gini na ko ihatag. Wag Pwede na po siya sa shoebox din mo. Nya mao ni akong ganahan guys. Humot siya nga alcohol. Baka naman Green Cross. Di ba? Daghan na. Consem kamote. Ay, sa kaya ang kapi din mapi lang niya alcohol. Kuan din. Ay, ari din nagamiton. Ay sige mo na kay kuan ba ya ni? Kanang unsa ni pangan ana? Kanang kills 99.9. Germs guys. Paano siya? Sama na, strap cells. Strap cells. O baka na naman. lang. Kay giugom na sa Grabe uban. kayo, should giugom. Grabe kayo. Giugom na sa uban diha. Guys, may kayo muugom guys. Para humot po ta og breath, no? Breath, kayo spell ko na breath. Di, masiguro ito gauna. May kaayo ang bayot. Kani guys, sinatag ra ni. Baka naman. Masa na siya day? Lip gloss o lip balm? Unya, nagi ko mahalon nga shades, guys, nga natagak ni siya. Wala, nagiglamig, murag na alcohol. Ligon kay ni siya nga shades, guys, no? Baka naman. Ligon mo lang. Uy, sabay, sanis, baka naman. Di na siya sanis, gikan, pero guys, ha? Pero, noon man ang sanis. Sanis, baka naman. Ingani, giniglasa rin? Sa Primark ni siya, guys, akong napalit, kay, kuha na siya, 3 pounds. Pila na sa peso, day? 7, 14, 21, 210 pesos. Natagak sa kaganino lang, nasad kaayo ko. May na lang yun nga na ako'y buutan nga amiga. Gipahulam ko niya, nga mura po kong buyog. Baka naman dyan. Okay ra kaayo. Nya, sa mga kuan diha. Alam na. Ibutang niya ni diha. Ibutang na ako si Malikot, baby calma. Ganahan kay ko na salon pass. Paborito gyud ako. Kana sanis yun na. Libre ra ni siya, guys. Ana kay para style para mura kag ana. Ana de, sorry. Ana de siya day. Thank you naman. Unsa pa day? Ayun na Sudlay kay un tanawa. Ni atras na akong buhok. Klaro na kayo ang mga kuan guys. Nindot yun siya. Muna siya handy kay ni siya. Resibo sa mga utang diha. Dahil na kay. Klaro gyud kay maningilay. Unya, murag wa na siya doy. Diba? Basura. Always good guys ha. Pag wala may makita ang basurahan, ibutang ang basura sa inyong bag. Yes. Ayaw pataka og labay. Kay para makatabang mo sa environment. Dili po dalim. Tinuod bitoy. So, butang lang gid sa bag niya. Ilabay lang ninyo inag-abot sa inyong balay. Unsaon man kung ang napkin ang ilang. Ay, butang na gyapon. Basta na kay dala nga kuan. Plastic. Diba? Ana ra siya guys. Maora, ikaw day. Ay sabi, ibalik sa'yo na ko, be. Ibalik sa niya, guys. Impromptu ra niya mga guys, yes. Ha? Ana na jud na. Roro ba? Roro. Your boat. Aray. Balik sa'yo na to. Tunlo sa na to, day, guys. Tunla sa yung plima, day. Ayag balat. Tunla ang kagaw kay Mobia na. Boost sa inyong immune system. Lupig ang lemon ginger, ani. Correct. Diba? Ay, ikulihad.
Asulo. Karaan kay kulihan. Hagod. May hagod. Anong mix paper ba? Advertisement. Hagod. Uy, asa na ba? Lami po kayo. Ay. Higop sa tagsabaw diya. So guys, what's in love? Avi loves bag. Wow! Dato kayo siya, guys. Talo. Oo, dato Itong kayo siya. sad kayo guys, pero guys Ipakita nabudol na sa itong labubu. Labubu niya. Asa Naman na to si si Habubu. Habubu. O, diba? Cute kayo, correct diba? kayo. Donya-donyahan kayo ang bayot. Hindi isang pagkuan bit, pagdala. Ana guys. Wow. Then naningil ra dito. Muna siya akong boss good. Check. Di what's in your bag, be? Ay wala na nilabo. Yung sa mani. Uy. Oh! O, diba? So siya kay Grabe. bag, pero ang pinakauna, wet wipes. Sabi, wet wipes guys, dapat na mo wet wipes guys. Kaya kung mag number 2 mo, or mag-ato mo toilet. Oh, naapog ko. Diba? Dunya-dunya kay dapat na mo wet wipes. Ibutang di. Ay, ibutang di. Sorry, good. Oh, so naasag ko extra nga kuan guys, murag ziplock or plastic bag just in case na mo yung mga basura, no? Wow. So siya kay, nya, ato ang femininity. Kasama ni brand. Wala man ni brand guys. Kalimot Wala. ko sa brand, pero ganahan ko ani kay purple man. My favorite color is purple. Wow, di boy. di mink. Hindi na mink. Hindi mo yaw. Yaw. Ato si Bungi. Ayun. So kani guys, mo ni siya ang sa amin dapat na may mirror kaya sa na lang atong mga kuano lubak-lubak na daan diha nga Rough road. rocky road. Ano to yung nibala? Spotty face. Spotty face. Ato gyud ba to? Spotty face. Ati Avi has a spotty face. Sus ka kami gyud. Then guys, importante na agid mo usa naman ni ron lip oil. Nindot siya day. Nindot ni siya. Nani sa MUA Makeup Academy. So mo ni siya guys, atong testingan guys kay ingon man sila raw. So ana na. Di pa kita daw. Diba? Social kayo. Mura siya balm nga butang oil. Lip oil. Canola. Canola. Sunflower. Ipa-fryer di ay. Then guys, awan mo ni siya ako ang hand cream sa Body Shop. Kay nag-sale man gud siya guys. Ganahan man kukuan. Ganahan man ko og lavender scent. Gamay ra. Pudyot ra man day. Uy, sa gamay ra gid. Gabi sa ani niya, hugdo na po din niya. Uy, 1 year supply beta ni. Ana biya. So mo ni siya guys, favorite na ko ang lavender scent guys. Oh, salamat. Para makagwapa po datong para di po ta ingnon nga Humot haggard. kayo siya day. Para di po ta ingnon. Humot kaayo. Haggard atong kamot no. Uy, humot ka ang lavender nga hand cream sa Body Shop. Body Shop. Baka naman. Willing and able ra jud mi no. And then guys, dili man katuhuan sa tong baba nga bastos kay guys no. Pero na ako rosary guys. Oh, di ba? Lay kayo. Nagamit gyud mo siya kahapon. Nagamit jud ako siya guys. Ato to eh. Then importante gyud din ako guys kay sa kanang mga biyahiloon diha no. Nga perihan ako nga kuan sus na agid koy medicine kit. Chula Oh, daghan kay nig medicine guys. Dili pud ni adik-adik ha. Ito ang medicine na ako'y pambiyahilo, na ako'y kanang pang-gastric. Ay, si Terizin ay antihistamine guys, kanang mga allergy. Then naapo ko'y kanang kung maglain imong tiyan kay grabe kaayo ka acid reflux o naapod ko baka naman. O kani siya naapod ko kanang pambiyahilo. O naapod ko yung mga paracetamol ampot na bughag expired na pud ni. Mga cold and cough and cold nga mga medicine na po ko'y Imodium gikan pa ni sa Pilipinas guys na expire na gyud siya guys June 2024 ako na ning ilabay sa flu ni siya. So importante gyud na labi na sa mga biyahiloon guys mo na importante gyud na namoy medicine kit. Ayaw ni ina de kay na may caffeine. Caffeine. So ana na siya guys ha. Muna kong tip ninyo sa mga auntie. Wais na misis? So, nasaan man auntie? ang chocolate diri, guys. Oh, wow. So, ganahan ko ani. Ganahan kong Twix, guys. Comment down below. KitKat o Twix. Favorite na ko yun. Then, naasan ko'y duha ka lipstick kay para naapod tayo ko ano. Dahil, mura lagi ni siya kuan. So, okay. So, na ko'y duha ka lipstick kay kung salamat naman gihatag ba ni Joyet ay. Kay balo mo, guys. Effective yun kayo ang manifestation og act of gratitude no kay ba mo ang damgo ra gyud na ako pag college ba kay di ko ka-afford mag ever belena ra ako ma-afford og kanang ay the fake news ipadungdungog ra gyud na siya. Dai as in level na nako sila Ann Curtis kay nago sila Ruby Woo then ako kay spell daw be madalang lang puwa wow
Pula diba? sa lips. Ay. Diba, nice kayo. Thank you kayo. Or thank you kay Lord. Kaya nakamak jug ko. Mahappy gid ko. Then, maupod niya akong everyday wear. Kaya ganan ko sa shades niya. If you can see, nag-product review naman din yun. See? Baka see. Na siya'y kuan guys. Na siya'y color. Napod siya'y lip gloss. All in one na siya. Nga ganan ko ani nga shades kay mabagay. Especially sa mga morena diha. O na siya. Gloss. O bagay din na sa ako, day. Bagay na to. Kana mga morena diha. I love my morena girl. Mo ni siya. So, Naikantay nga na? Naabiti kanto. Nunguto na lagi ko. Masuko ka. Nagyo kay amiga no. Masuko din. Ang gripper man dayon. Nya na ako ing manani guys kay bono bay mo bahiloon baya tanong. So naagi ba either Mentos, TikTok or inani. Polo kay nakaangat naman sa buhay gamay. Kung wala kay Mentos ra. Then guys, di lang ni nako ipakita kay kabalo na mo ni amo ang kuan. Product reveal ni sa mga parts sa liniments. I-reveal na lang. Yun no, wala na tay excitement. Ano ba excitement ato? Wala. Agoy ka dato sa wala pamega, na. Then mo ni guys, importante nga Nikes no kay unsaon na lang permit lang ta kasaba sa tumbana ani. Karon na siya gadalay mga higala og kanang kuan. So maura to akong inside what is inside my bag. Baka naman Darla no. Si Darla hilig ba yung what is inside my bag. Correct. Diba? So salamat kaayo guys sa pagpaminaw sa amuha pagtan-aw sa amuha hope na lingaw ra mo. Wala siya guys out of kuan na siya out of boredom. Out of the blue. Yeah. Pakapin na rin sa among kuan. Nag-record me previously og episode 24 now. Pakapin na rin siya so episode 25 na rin. Pero basig kani ang mauna kaysa episode 24 ha para pahalipay. Salamat guys. Mo na importante ha. Positivity ra gyud ta. Correct lang. Biyon sa man imong mga matip sa mga generation di mga Gen Z. Unsa man nga kay mga auntie naman gyud ta. Tip nimo sa kuan sa JP imong tip sa malamang unsa man imong tip nila kung naglisod sila karon or naa sila struggle or heartbroken sila dai. Kuan lang siya kanang chill lang gid mo guys. Baby kalma ra gid. Kanang mora ginabita sa atong previous episodes, di ba? Atong ginaingon na it's okay not to be okay. Niagi naman kita ana nga acknowledging your emotions nga sometimes it's okay not to be okay. Bisag hantod karon nga mga di naman bigor pero nakaangat-angat na mi sa edad. It's okay not to be okay. Uy, I'm 39, blessed to be 39. Exactly, uy. Not everyone can achieve that. So blessed gapon at 39 years old and more years to come. So ana lang gyud kanang it's okay to be heartbroken mo agi mangitana di man gid na malikayan. Tinuod. Basta know your worth good and acceptance pod nga sometimes there are times that we're not okay and just chill lang and do not pressure yourself or do not allow others to pressure you. Kaya chill lang. Kaya the important thing is your peace. Do not let other people take away your peace. Yes, exactly. Okay, once na you have peace in you, chill ra gyud ka sa life no matter what the circumstances you will be facing. Ana lang gyud chill lang ka. Accept lang nimo nga usahay we naata sa ubos usahay na sa taas ana lang gyud siya guys and pray lang gyud for me prayer sa akong naagian sa kinabuhi in my 39 years of existence of service ang on a serious note ang one thing that really helps me is my relationship with the Lord mo lang gyud na ako maingon and love yourself dili lang kay how can you love others not just romantically but like be able to love other people as well if you don't love yourself so do not be harsh on yourself ikaw din sa ikadugang nimo kay nabiya kay heart dako biya kay ning heart you have a big heart charot kayo charot plastikan kayo pinaluna do bi New naman good may pagko ka ng kinugos gay new kanang hungaw-hungaw mo dag storya ba nga hait kag tinanawan guys kay nang makasama dag tinanawan so ikaw day unsa may imo ikadugang
Sinabi kay objection. Ayun po, dahil pakita ang napkin. Ibutang sana, ibalik sa nabi kay wal nagsulti ka ako na ibalik kay. Kuan guys, ako rang maingon ninyo no. Tinuod to add on to Joyet's kuan no. Nga kuan lang kanang okay ra gyud na kung heartbroken mo karon, okay ra na. Ihilak ra jud na guys kay mas nindot pa na ihilak no kay kanang kuan kanang unsay panganan na makagawas mo sa inyong emotion kaysa inyong iluom-luom ba. Kay kung mailuom na ninyo makautot mo sus Ginoo makautot mo dibugbog no and then kuan lang yun kanang part na siya sa inyong journey in life nga mas strong gid mo. Kami nakaagi mo ganig heartbreaks pod. Tuon yung gwa kani mga gagwaya ni bisag abi na magdi mi mahalinan pud ba mi ko gamay no. Kuan na gina siya kanang ayaw ra niya tambayi ang problema. Di ra tambayan. Sa una din siya. Agian na siya. Agi irang problema. Ayaw dyan tambayin, no? Pwede rin dyan mo mag-jaywalking. Ayaw problema. Okay na dyan, guys. Then, ayaw ra kayo, serious kayo inyong kinabuhi. Basta na mo'y ginoo sa inyong kinabuhi. Perfect yun na inyong life. Then, ayaw po ipugos ang mga di dapat ipugos. Example, tagaan mo problema sa ginoo. Then, tagaan nakaganan buhaton sa imong self. Heartbroken ka ron. Then, di yun na para sa imo ang lalaki. Ayaw kay pugsa kidagan kay mga notch sa kalibutan. Uy! Klase daw. Ayaw kayo mo pa pwede kay daghan kayo fish in the ocean. Anak kayo ba kung kay the right man will find you man at the right time. Nagito akong di ko kalimot sa katong akong nabasahan kay Bianca Gonzalez which I really learned a lot katong heartbroken ko kanina nga quality kana kung nindot ang inyong relasyon mo nga feel mo he's the one na gid ba kay quality relationship comes into your lives when you are in your best form which is tinuod yun ma-feel gyud na ninyo like mo gyud na feel ako katong sa akong husband ha dili man siya pina Jericho Rosales gyud no pero kanang ma-feel gyud ako he's the one na gyud kanang makaingon ko ba nga motuo ko mas ako ha para nako ha I don't know if mo agree mo mas ganahan ko nga mas gugmaan ako ang lalaki kaysa ako mas gugmaan kay if gugmaan ako kung gugmaan ang lalaki nako maka-feel gyud ko nga secured ko. And mailhan man gud na nimo kay kanang ayaw kay mo pag-find og mga idealistic nga lalaki ba. But kana ideal. Pero ambot ha kay naamang gud koy sa una kani inana but eventually ang Ginoo naghatag yun na ninyong sakto nga lalaki nga kanang gi-desire gyud sa inyong heart. And then kuan gyud siya guys kanang once you're in your married life na pud lahi na pud na siya so kuan nang i-enjoy lang kung single mo karon i-enjoy na yung pagka-single pero kung panito ni Gonzaga di ba enjoy your youth but do not destroy your future baka naman to ni Gonzaga tinuod yun i-enjoy ra gyud kung single mo hala single but be a responsible individual. Do not make any rash decisions or do something nga in the end you will regret it because you cannot turn back the time. So enjoy being single but at the same time be a responsible one. Kuan sad kanang choose your friends wisely. Ma-feel man pud na ninyo kung tan-aw gani ninyo nga murag lain off man kay ni. It's okay. Dili man na sukatan kung pila ka book friends ang naani mo. It's the quality, not the quantity that matters but it's the quality. Kay kabalo mo guys, mutuod jud ko ani. If nindot naamoy mga lig-on nga mga amigo ay perfect. Okay ra nang duha or tulo. Pero kana kay mutuod jud ko nga your friends are the family you choose. So kung naara mo'y duha or tulo ka amigo and salig lang kung ang inyong amiga or amigo dili gyud na mo laglag ninyo kung ang inyong amiga amigo mo laglag ninyo that means dili dili gyud na sila mo talk behind your back. Mo talk gyud na sila confrontational gyud na sila. Perihan niya dahil kay damay lagi ko ano din mo anak gyud na kay kung like for example be ano lang mura sa bayan mura bagi mo atay sa gabi niya mo na ba kayo example daw be mao na so ana kuan siya day kana unsa ni episode 26 sa pani ikat lang ni siya day episode 26 tinuod para naay kuan ba naay flow
kuan siya kanang kuan pod kanang Sa mukha. it's okay in general, it's okay to stumble, to fall in life, but as long as you get up and move forward, dili naka mo backwards pa. As long as whatever it is, whatever your past experiences, you take it in your present. Kay mama mo siya mag-define sa inyo. Minsan general na ni nga from episode summary na ni sa from episode 1 to 23. Bibliography na. Dito guys. Tinuod og kuan pud siya day kana acceptance, as I mentioned earlier, and letting it go of ano ba kanang letting go of everything. Unsay dili nimo makontrol nimo. Unsay mga baggages, unsa man imong mga baggages sa imong kinabuhi. Letting it go. Kuadoy ka na. Kay mas at peace ka once you let it go. Then forgive yourself. Do not be harsh on yourself. Forgive yourself and always mo naging ni Joyet ba nga kanang how can you love others if you don't love yourself? Diha pud ko murag naka-learn sa lesson. Kanta sa let it go. Let it go. Mawi dito sa mukas mga buwang. For episode 26 agad. Guys, episode 26. 26 na siya gay. Amo itong ikat lang. Spontaneous mo gani among chika. Ikat lang. Bangan mo? Mura ni makakita mo nga spontaneous ka. So ikat na yun mo guys. Kay so na po episode 27 na po. Bitaw ay tinuod man gyud. Tinuod. Ana lang gyud na kanang be authentic ra gyud mo sa iyong self. Love yourself. Labi na sa kanang mga kuan diha ba nga kanang mga breadwinners diha mo nga makarelate pud sa kuan nga kuan gyud. Love yourself. Naabot sa gud. Ayaw hilak ba? Inong hilak mo ka. Uy. Gabi ko ayo ba? Ayaw hilak diya ba? Hilak magka. At least mo. Ana gidaw guys tan mo unsa ka kuan. Mo ginay mga true friends guys. Dami kay sikan guys. Pero ayaw lang guys, kay abi pa lang mapulis ta dire. Ana pananaw na biya mi guys. So the end na lang taday no? Kay murag the end daw atong studio kay kuan no ginabot ta pud. Mora to guys. Love yourself. Usa ra ka word eh. Unsa man imong kuan? Last ra. Ikaw. Ako kay kuan kanang love yourself. Sabi na ko, let go. Let it go. Let it go. Love yourself. Love yourself. Pina Justin Bieber. If you say, yun, mo ba na? Tanawa ra gud na siya. Muna. Ikaw, unsa man one sentence grabe gud na siya. Ikaw one word niyo, karon one sentence. One sentence. Kung love yourself, 2 words naman to. Di wala ka na yung one love word. Na lang ko yourself na lang. So, focus ba? Taro nga ba? Unsa man imong maiwan nilang legacy? Legacy. Ang legasiya sa kinabuhi. Pagdali, uy. Agay, kuan siya ka ng imo love, kuan, joy. Joy. Kay Joyet man. Kay Joyet man siya. Kabright na yun. After sabi, sa mukha. Joy to the kapit naman gano'ng Pasko, guys. Joy to the world. Kuwing Pasko. Love. So, muna tayo. Truly. Makapres. Till the next one. See you soon. Sa mukha.